Issue sa masa. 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 Mga balita ug isyu sa katilingban atong hisgutan. Balitang kasaligan, balitang walay gidapigan. Love Radio News. Mga balitang lokal, nasyonal, regional ug international. Sports news ug showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag og gini ang inyohang Love Radio News Morning Segment. Tingadlaw nga Lunes, pitsa 14 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Sa unang balita, 9 anyos nga bata nga nalumos sa Lasang River, patay. Patay nang nakaplagan si Warren Masquida, 9 anyos, residente sa barangay JP Laurel. Ganawala human na lumos sa Lasang River, Purok Sentro 1. Niadtong Hulyo 12 pasado alas 6:30 sa buntag. Na-recover sa mga residente ang patay nga lawas sa biktima kagahapon adlaw pasado alas 10 sa takna sa buntag. Nasayran nga OFW sumala pa ang inahan sa bata og wala gilayon kini na hisayod sa gidangatan sa iyang anak. Hinumduman nga dili kini ang unang insidente sa Lasang River. Sa milabay nga panahon adunay usa ka 13 anyos nga bata ang nakaplagang patay nga naglutaw-lutaw sa samang suba. Niadtong Hunyo 15 ning tuig pasado alas 12 sa udto. Tungod niini gipahimangnuan sa mga otoridad ang publiko nga likayan ang pagligo o pagdula sa sapa. Hilabi na og taas ang tubig og kusog ang sulog. Dugang balita, Paulo Tantoco namatay gumikan sa epekto sa cocaine. Matod sa medical examiner sa Los Angeles. Gipamatud-an sa usa ka medical examiner sa Los Angeles County gaang Assistant Vice President for Administration sa Rostan Commercial Corporation nga si Paulo Tantoco namatay tungod sa epekto sa cocaine. Kini na pamatudan base sa formal nga taho kalabot sa kaso nga may numero 2025-04377. Gisaysay sa dokumento nga ang iyahang kamatayan giisip nga aksidente. Apilosab sa taho ang posibleng atherosclerotic cardiovascular disease. Isip usa sa uban pang importanteng kondisyon nga nakapikto sa kahimtang sa mga biktima. Ang pitsa sa pagkamatay gilista niadtong Marso 8, 2025 og sa pagkasulat sa taho ang kahimtang sa kaso gitag paghihapon nga open. Una na nga ipahibalo sa pamilya ni Paulo ang iyahang kamatayon niadtong Marso 9 sa edad nga 44. Si Paulo Tantoco usa sa mga miyembro sa pamilya sa mga nagtukod sa Rostans nga usa ka pinakailadong retail chains sa Pilipinas. Dugang balita, kaso sa monkeypox sa nasod padayong mitaas. Nagpadayon sa pagkailap ang natalang kaso sa monkeypox virus or mpox sa ubang mga nasod nga nagpamiligro sa nagpadayon nga transmission sa komunidad. Samtang adunay 19 usab gikan sa Africa ang adunay aktibong monkeypox transmission ug naay lain-laing mga clades nga natala sa West, Central ug East Africa. Ang gidaghanon sa mga nakumpirma nga mga kaso mikunod sa tibuok kontinente, ilabi na sa Sierra Leone ug ang Demokratikong Republika sa Congo. Apan ang pag-access sa pagsulay o testing nagpabilin nga usa ka hagit sa naisgutang dapit. Dugang niini ni daghan usab ang kaso sa West Africa, particular sa Guinea, Liberia ug Togo tungod sa pagkailap sa clade 2B monkeypox virus. Samtang sa China, adunay siyam ka mga bagong kaso sa clade 1B MPXB apan ang kahimtang sa transmission dili pa sigurado.
Gireport usab sa Turkey ang usa ka kaso sa Clade 1A monkeypox virus gikan sa usa ka biyahero ganiadtong Oktubre 2024 apan walay nga tala nga secondary cases. Og mao kini ang naglangkob sa atong balita dinhi sa Love Radio News morning segment. Ang inyong tigbalita Romuel Marquez.